Yes, paghigugma pag-alagad sa inyong bana, sa inyong asawa. Busa karon hangyoon ko kamos ug karon kining maong bukos ninyo, mo kini ang bukos mo ipagkabatman ni Kristo. Dili na gid pwede magbulag hangtod sa kamatayon. O apil sa day si Narlene o John. Busa karon hangyoon ko kamo sa pagtubag sa tinuoray ining mosunod nga mga pangutana. Una ko mangutana sa babae, ha? So babae, kining lalaki karon na nasa imong tapad. Miani ba ikaw sa imong kaubuton o pagbukos kanunay sa imong kaugalingon dahil sa pagigugma pag-alagad sa imong bana? Oo, padri, babae ito ba? Lalaki, miani ba ikaw sa imong kaubuton aron pagbukos kanunay sa imong kaugalingon dahil sa pagigugma pag-alagad sa imong asawa? Oo, padri. Tumanon ba ninyo ang pag-agad sa mga anak na ihatag kayo sa Diyos aron mahimong mga maayong Kristiyanos? Tumanon? Kamong tanan, kasunod. Tumanon. Sang litbot ka mo magminyo, pag-unitay ka mo sa tuong kamot. Tuong kamot. Sang ito ba, oo, padri, ha, babae. Kining lalaki, kinsang kamot, imong ikuptan. Dawaton ba nimo siyang imong bana sumala sa lagda sumulahan sa iglesia? Uyon ka ba na iyang asawa? Oo, padri. Kus ka. Dawaton mo ba siya na imong bana? Oo, padri, ray kuban. Sige, dali na po ko sa laki. Kining babaeng na imong gikuptan ang kamot. Uyon, dawaton mo ba siya na imong asawa sumala sa lagda sumulahan sa iglesia? Uyon ka ba nga iyang bana? Dawaton mo ba siya nga imong asawa? Sabat mo nako kamong nagkasal. Itugot Ginoo na kami magkahiusa sa kasing-kasing o gunahuna sukad karong adlaw bisan unsay mahitabo maayo uta-utan sa kamugaway o kapitos sa sakit o sa may panglawas hangtod na kamatayon o bulag ka na mo. Kung ako sa kawang simbahan sa sa tanan nga karon dinhi nanalangin nagaligon sa bukos kami inyo karong gihimo sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Sige, pwede na buhian.